Diba mo, pre? Lami kayong paan, pre, nga. Sa gula ng kamay kinutaw. Mo ba? Kamay good. Suway ko na to. Kamay kinutaw? Lami kayo? Kamay na pre. Gutom Hindi na lobe. Lupi ni? Lobe na uy. Lupi, hagot. Atong testingan. Ay, kaon to. Oh, kaon mo, amang. Tagay amang. Hindi na makawin siya mga busog na. Tagay sa amang. Lagi kay gutom na, nabagsinyas, oh. Kaon na gani ha? Sabat Kaon na si kayo na. Ha? Ako. Lain pa yato. Kaya sa amang, lukat ng barangay clearance sa bangin ninyo. Mo ba? Asa man siya makuha? Yangan. Police station na, barangay. Ang agatos kapitol. Awan tos barangay niya. Barangay hall good. Ah, barangay hall. Tama lagi. Ito hall. Sa bangin ninyo, eh. Namukilakaw sa adlaw. Mga ka-assist niyo. Ah, pwede ra. Iyugan ko na. Ikaw na kuyog kay ako. Nasawa na ko ba? Kabuyan ko si Kuan ikaw. Taon ka. Ano na siya? Doon ang trabaho siya sa Kwan. Call center. Presinter siya. Oh. Dawat ka na nga. Mura mo nagdi ka ba mo yung English? Wah, hindi istorya nga mo, istorya nga. Inamang ang gihapon. Inamang ang po mga tumil. Inamang. Amang ning sa Hmm. mga. Oh. Kumpiyansa mga nang sa English ka amang. Iyo lang siya, pre. Hmm. Kabila po mga adlaw. Lukot sa sunsa Amerikano niya. Kayo lang. Hiring kay ron sa Convergys of amang call center. Sige, sige. Saan man pakuha ng call center amang na? Tumil lang amang sa language ba? Mana ba? Ah, kanang personal na istorya sila. Oh. Na mo na literal. Abi mo mag-alaala pa. Saan ka pakuha niyo? Pero ka trabaho po ni Borni. Ah, man lagi. Sige lang kaon ra ba niya? Yan nambok mo ni kaon gani oh. Samot mo ka trabaho na. Sagsaw pa na to libak eh. Di ba? Lingaw na, lingaw na. Ginoo gyud. Ay yan ang busog siya, daw na. Trabaho na si Mana. Eh, dapat requirement ligwang. Para may salang katuan ng barangay. Ya. Yung gini ha? Kamao sa pila. Sige ko yung nam ni. Aw. Uri no. Produhan mo ni. Lupig mo ni ko ani day. Diyan yung mga nga. Ang tao, pinsaan, may turbida, ni mo doy. Kaya. Nabi ato pre. Asa si ikong pre? Wow. Kamu. Ikong ba? Ha? Asa si ikong day? Asa ni kong ron? Murag kabawa na ko murag nampi magdibo siyang bata. Yung babae ba? Mo ba? Di ba? Hmm. Di ba? Yung bata babae? Ka Ano sino? Wah, jodoh tu dia kan ini. Misi tu. dibo lagi. Bawa mo pre. Kanan di bo pre. Importante ka na. Di bo laki, di bo babae. Pero nanay istorya ha? Oh. Masa may istorya be? Ang istorya na, yung babae laki, di ba mo laki? Di bo 21 no? Laki una, laki una. Oh. Laki una. Babae, di bo 18. Ano yung istorya, pre? Laki. Kung mo kibaw nga. Ano ba tiyo na? Kung mo kibaw no? Ano man? Oh. Wala. Sa, pilih pa, pilam ni. 5. Dire. Po. Oh, plastil. 15. 15. Dire. 20. Oh. Kung mo kibaw, Nya, oh no? sa may koneksyon na. Pakapin, tumoy. Bang! Ulo. Ay. Ulo ho. Mao ni naman ti uno no. Mo na, pre. Sa mo sakto. Hmm. Tukoy mo sada. Paano siya? Babae. Mayo ha dire. Plus one, plus one. Babae. Oh, babay. Ay, kani. Oh. Daog ka ni ron. 5. 5. 5. Po. Oh. Plastil sa. 15. Oh. 20. 20. Oh. Oh, ganun ni Bongo 18. Oh, ano man? Oh, minus 2 ka tutoy. Oh, 18. Gar. Oh, tamo. Para istorya ta. Lakaw ni mo karaho nun. Ay,